So, asa mo nag-ila sa inyong mga uyab dahil? Sige di siya papansin ginako. Sige di siya papansin. Hello. Siya nga, OMG, di wow. Ali, dire. So, hi mga dayang mga ka-Jayers. Welcome back to my channel mga day. Welcome back sa akong channel mga day, no? Na-excite ko nga video mga day. Kaya kaya siya nga video sponsored by Food Panda. Mo nang naka-pink inyong anti-ka-dyers. Karong mga day, atong buhaton kay mga unta. So karon mag-order na to sa Food Panda. So mo na siya. Okay, mag-order na ta. Wow! Mag-order na ta. Halihog lang. Ang akong orderon kay mga pang snack-snack lang siguro. So mo-order ko og pizza, manok. Hindi ka na mawa ng manok. O, ganahan to kong chicks. Ganahan ng manok. Kanya, milk tea. No, palihog lang. So dapat siguro ko i-additional nga mga orderon. Ana. So mo to siya. Mo na to siya mga day. Naka-pending na akong order. So, kalma lang na itong mga bilat dire. Salamat sa Ginoo. Niabot na dyan mong order sa Food Panda. Alright? So, magawas na! Kabalo mo si nakalay show good. Kay si Kuya naka-iMessage. Wow! I need wifi. Dahil siyang Food Panda. Naka-iMessage yung mga tig-deliver. Kasi naman, oy, Kuya na anak ko dire gawas. Ana. Alright, hi Kuya! Dito ko sa ubos. Like siya kayo ka naka-i-message with Kuya. Palihog lang. Grabe, in fairness pa rin yung Food Panda, no? Rain or shine. Lumalaban. Laban jud. Kapoy pangutan na Kuya ba? Anong pink maning nga panda man? Tadi ba black and white? Anong ga pink a panda, uy? Hindi mo mambayot mga rider ka. Bayot na siya nga panda. Chismis. Chismis. Wait, nga nung bayad niya siya nga panda kay ang Food Panda, nag-support sila sa LGBT. So munang nga na bitaw. So munang pig siya nga panda. Kaya Food Panda bayot. Ako na may sumoingon, bayot ang Food Panda. Sige. So may mga food dam sa among gi-order diha. Medyo daghan-daghan may gi-order. Ang ate gigutom na paki-view. Grabe siya. Grabe na siya. Asa na siya ang nuak. Oh, ikaw dawat pig, Hindi na ako. Okay, wow! Yung mga Indono. So, niabot ng milk tea si Raybert Gyapa na makahawid na pag konsumo isa ka buwan. Uy, Diyos ko. Di na ako kaya. Lisa dito diri. Medyo daghan-daghan gid ako i-order. So mga day, niabot na dyan akong order mga day. Medyo nalipay ko kay paspas na kayo niabot si Kuya. In fairness, rain or shine, maabot dyan na ang Food Panda, no? Palihog lang masaligan gid sila. So karon di po na ako siguro na sila mahurot, no? Ang pagkaon ko ako Raisa. Nadjud ko yung mga kauban mga day, mga patay gutom. Mga patay gutom na ako mga amiga. So mga day, ang pinakauna, si Raymond! Ang sunod mo na siya pinakapatay gutom sa tanan. Palihog na sa grabe kigay nakapatay gutom. Gusto ko ma-announce nga ako na ibaligya mga anak ni Micho Tuti, no? Laki na siyang tanan, tag 6'5 na PPM man siya daw. Lati lang ginin niyo ako. Gibutang dyan ang presyo. 6'5". Tag 6'5 lang yun na sila ng PMS Ducky. Balihog lang. Kabalogid ko nga, di na mo gusto nga padugay-dugay yun eh. No? Okay, kabalo ko. Ngay gutom na mo. Huwag na pwede gutom di ha? So, karon mag-unboxing ta. Sa bukas sa Sa mga sa mga putahe. Sa pinakauna. Ang una, okay. Palihog. Kani siya sa Handuraw Pizza. Ganahan ko sa packaging. Hindi kay pagkapadami ito sa pagpanda. Yun lagi kayo. Uy, kumot dahil. Kumot pagit siya. Bebe? Pero ka ba sa flavor ani? Laban. Ako sa wala sa kabalo. Ipataka-taka na juga niya order. So, Laika pakizo. Pakizo si Laika ang ato ang cameraman diha no. O pagka maayo ni Laika mo so. Ay, mas maayo pa niya. Pagka maayo. Duha siya ka pizza akong gikuha. So, ambot ganahan ko aning pizza nga na pineapple. Ayoko ninyo i-judge. Hawaiian.
Mas ganahan ko ani. Di ko ganahan. Di ko ganahan pineapple sa pizza. Sorry sa mga Sorry pineapple kayo, ha? lovers. Sorry kay Day ha. Sorry day ha. Kira pa sa Sorry to disappoint. Sa durian may butang di okay ra gyud. Paliyo lang dyan. Mga milkshake. In fairness, sa carried away ko ganit order. In fairness, try show, taas siya. Taas siya? May siya nga milk. Taas yun siya, oh? Gikan din siya sa Colorful Cafe. Colorful cafe. No? Ganahan siya ko ali. Ni-request ko ako nga medyo taas-taas sa home purse nga. Mura nagbinignit diri sa taas daw. Ano mura na siya ko ni ka With milk tea, day. Okay, laban ni mo day. Alright. Sa masuya. Sa mga nagtanaw ani yung gabi eh. Pasensya. Good evening, mga day. Hello, good evening. Hindi na dyan mo order sa food panda ko naglaway mo aning orasa. Nagigid madaba. I-view ako ati, naghulat sa kilid. Naghulat sa kilid. Naghulat yun siya sa kilid. Dali ano ng manok tayo? Muna siya ang Mojo Supreme. Have you had your Mojos today? Wow! We're gonna have our Mojos. Ay, kahamat. Mga sauce. Nag-hay sauce si Mojo. Na ay garlic, na ay gravy, o na ay mustard. So, feel na And ko, muna ni siya kung barbecue. i-order nga chicken wings. So, siguro. Ay, sriracha butter. Oo, tama. Cheesy Ang bacon. chicken wings ang i-order. Yung feel na ko, gikan ni siya sa Boss Manok. Ay, lami. Ang Boss Manok muna siya ang tag 199 nga unli chicken 99? wings. Oh, 199. Oo. So, gikan din siya sa Ultimate Sandwich Station. Wow! So, sandwich siya. Sandwich siya. Excited ko, ani, kay wala pa ko katilaw, ani. Ako nakatilaw na mag manok. Nagatilaw na mag manok. So, atong drinks. Of course, diligid mawala ang milk tea. Kasi mga tukan pa lang may diring dapit. Okay, karon ato nang ihisgot ang atong topic. No, ang atong topic ron. Exciting ang topic Chismis. day. Isa may Chismis. nasa ato nga murag common sa ato ah. Love life? Love Ay, life. ay, Love life, di ba? Ikaw, Day? Ano po ako? No? Day? Sige. How you mentioning? So, muna siya among topic ron, among love Hello. life. Be, O, saan na ang mansa rin ninyo? Oh my God, sunod ugma. Kaya ba? Pwede pa mag-uusap kung mansari. Ako pa siya itong i-vlog. No? Diba? Akong ginan ng uyab nga, itanong to sunflower. Itanong to. Oh, git. Ay, excited ako na pag ito niyo. Ano na ba ganitong titinda? Tulog daw sa gabi eh. Pagbuntag, ingnan biro mo sa floor. Mata na. Udto na. Di ba kaya itong to sunflower? So akong ginan yung sunflower nga. Paunhag to kung uyab. Ay, gunawag to. Ikaw yung mabantay siya dire. So muna siya, ang topic ka na mga love life. Among libakon. Among mga uyab. Sige, so. Saan mo kadugay? Sige, subod ka Raybird. Dire ang kuan. Spotlight. Saan mo kadugay, oy? 1 week pa mo, no? 1 day lang. 1 day? 1 days? Kuan, 3 years na may. Lahi, ra? Kamu day? Kano sa naman mo day? Beto, day. 1 days pa mi. Atay sa 1 days. Nabuwag mi gabi so 1 days na pala. Ibitaw. Ano may 5 months na mi. Sige, kids mo day? Kami, day, kay 8 months na meron. Uy! Asa? Batch yun day mo, batch. Plus, day. Kisa nang uyab ninyo. So, anang uyab, lain sa kayag siya, no? Ako, gid na. Ako, din ang uyab sa mo, ah. Naibog Yeah. siya kanina, day. Oo, uy, nabuha. Ikatulog ko ni-confess niya. Aww. Naman, wala, naningkamot. Uy, dili, ayaw lagi give up. Don't give Hindi up, na siya sa Big guys. Brother dai. Confession room. Correct ako, kagina. Ikatulog yun ko na Big Brother, uy. Ay, saman, sa galaw, uy. Kamay, tuloy mo, ikaw, ah. Kapera Big kay Brother, kag hindi milk po ako tea. susuko. Ay, kung saan yan? Pero na kung itan kag milk tea dire. Oo, Galaw, no? ay, sampak mo kasi mong bakba ang milting. Kailangan siya youth. Kailan kayo on fire? baby. Milk tea, day. Naibigan. Naibigan. Na yung mga gulay, kung kawan ka gulay. Ah, sige. Milk tea, day. Kaya ra? Sa feeling ba nga mas lami pa ang uyab tanong. Pag tumingin ka, akin ka, pwede ba na ako'y lingunin? Ulul! Maman, sa kami, ako, LDR ko dari. Yeah. Mas lami bitaw ka. Gusto na, gusto na, gusto na. So, asa mo nag-ila sa inyong mga uyab, day? Ako, nag-ila jud mi sa akong kuya, tapos kulahan jud mi ng ila. Ako kay nag-ila mi ni Alfonso tungod sa katong nagligta. Yeah, Mm. friends man sila ni Steffi. Gikuyog niya atong nagligta. Chulatin mo? Di wala sa day. Chulatin mo. Ana sa Iya, sunod lang yung nagyana. Sunod lang yung nagyana. Dili na ana sa day.
Rated. Okay. Ang pinaka-importante nga topic kay kanina pa din mo. Nga ni magila. Ginsa gito na to pagila, no? Kaya kung ako kuya magigiburikat, magiging siya sa isa ka club. Kaya ako sa club Kaya ako siya, burikat ako i-table. Pero sige na, 100 na 100. Di ba nagkaila may kay sa Twitter. Twitter may nag-ila. Kaya siya ni-chat siya una. Siya, pansilala ko ba? Basta dito may nagkaila sa Twitter niya. For kadayas niya. Kadayers siya. Sige ni siya papansin ginako. Sige ni siya papansin. Kada video na ako murag mag-screenshot siya. So, nga na ba ginako na kay video mo screenshot. And then ako kinsa man ning bayan na. Unya pagtanong ako rin anak ni Jollibee. Gabi na ko unya. Bet siya ginako. Wala mo doon naging palo bang alipin ko sigalaw ni mo niya. Sa galaw. Gusto ka ni mo? Ay siya nga. OMG, hati mo. Ay, lady re. Ay, kung okay, kadayos kila kayo siya. Ay, siya nga, ay, siya nga, sige na ako atong sibuyas, sige mo ako magkita ito. Ay, nag-ampuron kayo, pwede ito mag-aibol. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. So, asa niya first eyeball day. Ang first na mong eyeball kay Sakuan, gusto mo na tagi kong pina sweet ko no. Pero lahi man yung ante kay tagagabi ra ba mo gawa. So na ako sa iya nga. May pagtagay na ta. Okay, para makita ang katag bitaw. Dili man ko pala sa nang uban bitaw nga hubgon niya. Wa sa. Ako lagi gusto ko hubgon para makita ang katag. Ang katag bitaw kay diha man nimo manong isa ka tawo kung hubog siya. Eyeball may sa isa ka bar dire. Yung hawak sa gawon off shoulder. Ay, paghandaan gid ko ni ha. Kaya nauwaw pa pud ko, muna daghan ko giuban nga friends niya. Siya pud kay pud siya mo story ko nga. Kung nagwa daw mute man siguro ni siya. Mute ka? Ay daw, iti amang po siguro ni. So dito may nagkaila no chismis. To sa pan. Guy, mo rin pinakaganahan nga part ni Mon. Ang pan. Di ba okay ako good mga day. Katong ako San Luis nga vlog to nito ko sa akong bukid. Ningon jud katong nanghagad akong papa og snack. Inana siya nga, "Nay pan." Ay ko nga, "Mo na yung gibiyahe dire." Papan dire. Yung gananog pan kay, di ko gananog ang lasa bitaw kay. Lahi ba kita? Pero okay ra nga pan nga murag burger na ba? Oo. So di ko gananog pan, pero karon nga nagkailan isang uyab, ganahan ko sa iyahang pan. Ngiti ka sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong Ang struggle siguro ni Alfonso na kay kanang gahi kay ulo. Nya kan murag sige siya advice nako pero murag di ko ganahan gani nga murag Anya ang inyo dai. Ano struggles din ninyo? Kasi struggles na. Ang uyab may grabe kasi losa. Muli ana ba yung dili jud mo tingog. Grabe siya kasi losa we daw. What's okay, manangid sa ako, okay na sa mga mukha kang laing pan? Okay na sa imo? Kaya kasi, loyal ba ko sa imo pan? Ngiti ka sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda. Ang struggles na mo karon di ka ng mga convo na ka LDR taro mi karon first time na mo LDR. Kunya mo na nga nasukod jud among kuan mi daw ang strength sa among relationship. Kintabi, mangutan ako, kunya kumusta ang adlaw? Mo na ra dayon siya nga. Okay lang. Ay ko. Familiar. Diba? Kasi imong gibuhat karon nga adlaw. Nana ko, anak mo siya. Wala lang ay ko. Wow! Sawa ka ni kaon, naligo, ano ka ni mata? Familiar kayo siya. Baby, gusto ko maingon ka anak. Ang uyab kay Ray na siya sa ambot. Ray na siya sa ambot. Tanan na yung mga ipangutana, ambot hang tubag. Hindi na ako siguro ni. Bawsan niya naman na siya. May kung gusto imong adlaw yun siya. Okay lang. Okay ra po. Mao sa kita nang kuan ako kana kog update gyud. Balag white queen time gibuhat sa update. Asa ni nanakay ko, muna mag sige milalis karon. Uy, sa daghay makarelate ani ha. Sige, imuhang uyab ba gamer na Mobile Legends? Yan na, ganun. Dili. Ikaw? Dili ako tigduwa ko pero sahir akong muduwa sa siya na. So wala issue sa mga game? Wala. Pinako na issue sa inyo ha, Day. Kusog makika mag-ML. Kusog ka mag-ML? Kulang na to, sila ila, Day. Ayun siya. Uy, gaman na sila lang gamer dyan, min duha mo na. Problema na mo duha kay Permi Games. Kaya bitong, kay LDR lagi may mangutan ako, musta yung mga galaw? Mga siya nga, nag-sims ra ko. Nag-sims or nag-Minecraft, mo ginayin ko nga. As in, nalingaw, di ka na nga, diba? Muna nga ako, murag laayon mo sa kinabuhi. Murag, duha, sad ko.
Muna pag siya manawag, maglagot ko kay kanan bitaw ang hapit na climax niya, manawag ka, kunya nag-ML ka, nalami kay bono ang ikaw sa man. Buwag sa Block ka ron. issue sila relasyon ang ML. Ay, ang ako, same, babae na ng same ML. crap. Kalaban yung ML dahil ako kalaban po na ako ang pagka-sleepyhead. Ah. Oh, yeah. Laban sa sayang mo bitaw kay karon. Okay, ang sanay oras alas 10 na, mana may yabi. Matulog na ako. Sleepy na ako. Uy, Ano may gamurag 5 seconds siya kahigda. Sleepy na ako. Ako magaling nga. Pinanakatulpo mahuman din. Yung joke ko. Ang mga topic na po doon mga day. Kaya ka na mga naipal sa mga uyab. Pero mga Mga kapansin dihag mga katlan. May mga hatang kanistin. Sinipunggay. Basta gibon eh. Gibon eh. Kanang epal, yun nga. Kanang sigpatagad. Say patagay. Ano bitaw? Wala raman. Dili sa kay siya tig messenger, ano ba? Pero you have access sa messenger sa uyab. Tanan. Cheese. Okay, pero ako lagi kuan kay paranoid man jud kayo ko. Mao na naka-cause og kanang premi away na mo ba. Ni-like man na siya ni Suday. Sabi Sorry. niya, oh, lubot man si Suday ko. Nahangon ka ni So. Wala raman na. Muna may una ni go sa feed. Ikaw dahil Fresh ba kayo may 5 months ba ya ano? Balihog lang dyan. Ang bitanan. Mga account diha. Inihatag ko sa ako ah. Sa day nga murag kulang na lang kada minuto giday. Na ako magtambay sa Messenger. Ako yung reply. Ako yung reply gid sa mga mo chat. Labi na ron kay bago ba yung eskwelahan, di ba? Ay na yung mo chat. Uy nga na bitaw. Kana mga Nancy sa bitaw nga ay napindot. Sabi ko ba giday ko nga. Sure ba? Sure ba? Pero ito mo ana din siya, na din may konbugawan yung ingon din ko nga ay bitaw chat diri oy. Iya bitaw ning uyab. Ayaw niya. Kalma na kay kulong sa una. Sa una? Na! Diyos ko, bisag mo wait Na. lang na. Anya, punta ako sa profile picture ko. Gusto mo naman, nautiil niya. Ano kaya ko yung sinusunod niya? Lala kaya ni sila sa una. Teka lang, naay mo chat sa ilang mga uyab. Siya o si Stephanie. Unsa niya nga pag nalay mo hay sa ilang uyab kay buhatan nila group chat. Chat. Kuya, kung hindi pag siya mo reply, tawagan magin ako na. Video chat na niya ako. Shout out para itong mga kuan katabi. Kanayang mga kuan, silingan, no? Ang mga silingan nga, kanang magtabang-tabang ko, no? Sabi daw, kaya mo chat din nga, okay na ka diha. Yawa! Uy, grabe, ang pinakalala na dyan ha. As in like, seryoso, ako dyan siya i-consider nga, yawa, kasi ma-judge ko ninyo. Kapag na ka? Wala. Lala na dyan kayo sa mga pagka-pra. Overthinker man dyan ko, tanan, taso issues. Tanan. Nga na. Youth, sorry, ay na mo, i-consider na ginako mo, enroll po ko dito. Ay, bitaw. Bitaw. Kabalo ko. Ay, kung mga ginapugay ko sa web, ay, may gasto-gasto na kayo. Di mo ko maglaros, kaya ikaw na ako makikuban eh mo. Gusto ko, pagklase mo, holding hands, tayo. Wala yung mga igilupa diri ah. Yung mga igilupa diri. Wala yung mga hulang ballpen, ako rin patulong sa HBW. Yung so, sa lunch break dahil, maghinong-ngitay niya ako. From zero to muni, gano'n ka paranoid. So, mura na siya mga day. Hope nalingaw mo nga video mga day. Palihog lang dyan. Thank you for watching mga day.